Kapin 200 ka magbanay ang apektado sa duha ka sunog sa Davao City. Samtang usa ka tulunghaan ang nasunog sa Alabel, Sarangani. Ani ang report ni John D. Esteban. Nakuhaan sa cellphone video ang pagkanit sa kalayo sa kabalayan sa Muslim Village, Purok 26, Times Beach, Barangay 76A, Bukana, Davao City, alauna Domingo sa hapon. Sa laing anggulo, makita ang dakong kalayo nga dunay baga nga aso. Nagkaguliyang ang mga residente sa Kabalaka nga maabot sa ilang balay ang sunog, samtang nagpaabot sa mga bumbero. Alas 2 sa hapon, dihang napalong ang kalayo. Apan, pagka-alas 6 sa gabi, naa na po'y miulbo nga sunog sa Purok 4 Bukana Seawall sa susamang barangay. Ang usa sa mga nasunugan nga si Francisco Habines igo na lang sa pagtan-aw sa mga naabo nga gamit. Kusog kayo pero wala man ko dili pag-hitabo ugod. Kay nag-drive man kog bisikad. Pag-abot na ko dre wala na. Ang lamayan sa barangay nakipsab sa naugdaw. Temporaryo nagtener sa covered court sa Purok 4 ang mga nasunugan. Ang mga nasunugan sa Purok 26 anaa sa SIR Gym ug mosque. So dali lang siya nakakuan, nakasigab ba. Kay plywood man ang kuan niya, kalakat, sagol-sagol ang bumbong. Wala dyan na salvar sa ako ang kuan kay ang ako yung apo akong gisaguro. Ang barangay gipagitaan na og paagi nga matiman ang mga nasunugan nga mikabat sa kapin 200 ka magbanay. Nagpagayon sab og session ang barangay council alang sa pondo nga gamiton para sa pagtabang sa mga nabiktima sa sunog. Sa investigasyon sa BFP, electrical overload ang hinungdan sa sunog sa Purok 26. Samtang napasagdaang nakasaksak nga electric fan ang tinubdan sa sunog sa Purok 4. Nagparehang usab og kanisbaya si kapitan sa CSWDO kalabot sa pagtago daw sa mga pagkaon alang sa mga nasunugan. Ila kong gitawagan gingon nga ang barangay mo yung pakaon ana ina ko wala nila una unta nga dili na easy lang nga withdraw ng kwarta para intindi diha. Daghan proseso pa na niya. Nganong ilang taguan? Kung naaman galing ang tayo-stock, ang gikan sa gobyerno man, dapat naaman ko community cooker diha. Nakasay naman ko community cooker o ilan ang gibutang diha para maluto na. Nganong ilang pa man taguan? Tubag sa CSWDO. Gabi na is juice stock. Pero di man piminti na puro na noodles sa sakatina para ito ipakaon. Dapat na mag-initiative ang barangay na apo sa counterpart kumbaga bang nagsalig sila. Naatay stock diya ma'am dili pud iana kadaghan. Sa Alabel, Sarangani, gilamoy sa kalayo ang senior high school building nga dunay 3 ka classroom sa Tagaytay Integrated School sa Barangay Datal, Angas, pasado alas 2 Biyernes sa hapon. Sumala sa BFP, dakong bahin sa maong building ang gaba sa light materials, maong paspas ang pagkatag sa kalayo. Gibara-bara ang anaa sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Ginaimbestigahan pa sa kabumiruhan ang hinungdan sa mong sunog. Muhimo na lang una og makeshift classroom ang management sa tulunghaan. Nga mag-amping yun ta sa labi na karon yung mga panahon nga init kaayo, naapatay dry spell and then whatever nga pwedeng mo siga karon or mo ignite, dali ara kay siya mo dako. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.